Giklaro sa Tagum City Health Office nga walay deklarasyon sa outbreak sa sakit nga Human Immunodeficiency Virus called HIV sa syudad. Sa opisyal nga pahayag sa Tagum CHO nga nakuha sa GMA Superradyo Davao, base sa sumbanan gikan sa Department of Health, dili pa makonsidera nga outbreak ang sitwasyon karon sa syudad ug wala pa misaka ngadto sa epidemiological outbreak. Gimugatan sa Tagum CHO nga nagpabilin silang mitamud sa Republic Act 11166 kon Philippine HIV and AIDS Policy Act. Din istriktong gipanalipdan ang privacy sa tanang individual nga nagpatest ug nagpuyo sa person living with HIV. Dugang pagpasabot sa buhatan nga voluntaryo ug dunay consent kon pagtugot ang HIV testing ug gikonsiderang illegal ang bisan unsang klase sa mandatory testing. Subling miabiso ang buhatan nga libre ug confidential ang HIV testing niini ug duna sab ginadalit nga counseling alang sa mga pasyente. Gipainumduman sab sa buhatan ng publiko sa mga angay himuon aron malikayan ang sakit sama sa safe sex, pagpangay ug pre-exposure prophylaxis ug pagpatambal.